Pipila ka mga balay sa Purok 3, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City ang naguba. Human gihapak sa dagkong balod tungod sa storm surge nga epekto sa bagyong Paeng. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naabtan na lang sa GMA Regional TV1 Mindanao si Tatay Arnold Emiliano Jr. nga gipanggabas ang pipila ka kahoy nga parte sa iyang panimalay sa Purok 3, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City nga naguba tungod sa storm surge nga mihapak sa ilang lugar adlaw Biyernes. Sumala ni Tatay Arnold nga sukad sa iyang pagpuyo sa maong lugar, kato pa lang ang unang higayon nga nasinati niya ang grabing kadagko sa balod sa dagat. Dili na maato ang balod, dili masagang, kusog ang balod gyud. Totally damaged yun ang iyang balay, lakip ilang mga gamit, walay na salbar tungod sa kakalit sa panghitabo. Sa Barangay Agusan ug Barangay Puerto, paspasab nga gipangrespondihan sa personahe sa Urban Search and Rescue Team sa CDRRMD ang pipila ka mga residente nga nanimuyo kilid sa baybayon tungod gihapon sa storm surge. Sa kinatibukan, mikabat sa 199 ka mga magbanay o 800 ka individual ang gipanghikling sa tulo ka mga barangay nga apektado sa storm surge. Sa Manticaw, Misamis Oriental, gitabangan sab sa Manticaw MDRRMO personnel ug hikling ang mga sakayang pandagat sa Purok 6, Barangay Pontasilom. Gumikan gihapon sa storm surge nga nasinati, epekto gihapon ni bagyong Paeng. Hinoon, walay gikatahong namatay o nasamdan sa insidente, apan 8 ka mga bangka ang totally damaged. Gaganin ang buntag pao, dunay ni anhi diri na residente sa ato ang operation center sa DRRMO kay ni-report nga ilaha di ang balay, murag katuma sa ilang balay, naguba tungod sa balod. Ato apatong ipakuan, ato apatong ipa-verify sa ato ang mga responders. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.